Ang Sed Marketing Incorporated nga tigama sa Sid Kogon, Sid Panyawan Mangosteen, Sid Panyawan with Garlic, Sid Panyawan Coffee Mix, Sid Liniment Oil, Sid Celebrity Beauty Soap, Sid Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Ilbert, uy. Katulo mo gyud mo sumbaga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka nako. Kundi ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpaduol ako. Ako din na sa. Ayaw pagkilas-silas! Buligit ka! Hugaw ka! Baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya kay makahatag ko niya sa tanan! Dato ko! Sikat o gwapo! O gano'n ni katawa ka? Ha? Nabuang ka na! Ay, gwapo lang kagite magtupad. Puro kas daghan. Ngilaan ka pa sa nga matay, Ilbert. Ah, kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong gugma nako. Pues ayaw pag-surrender. Andam ko muuban nimo bisag asa. Unya kung muuban ka nako. Asa man ti ka, dad, ah? Bisag asa, ikaw na ang magbuot nako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban ta, unya, wa tay bayeng kapuyan. Wa tay magamit. Wa tay katri. Asa ta magduog? Maghigda ng tas yuta. Sos, ambot lang nimo. Pagbudbud ha ramon oy. Hala. Noon sa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka dinhi sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot nako. Ug aron dili ka maglibog, kanang imong kabayo, nganli na lang nag kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing. O karon, mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Milaban kong nanarusa. Ikulata siya tatay Jukart, nasuko sa nanay. Gibunalan ako sa palwas lubi. Wa ko sakit sa iyang bunal. Pero murag, may sakit og bayong akong kasing-kasing. Murag niuta sa akong dugan. Musugot na magug akong kulatahon basta kada adlaw. Bisa kada adlaw pa. Daan na rin lawas ako sa bunog. Pero sa nanarusa na kulatahon, di ko kagwanta. Pero milaban no sa nanarusa ang tatay Jukart. Wa mo ko kasabot ini eh. Naglibog na kong samot. Magkulukoy kong samot ini. Oh. Maayo kay aniya ka na kulukoy. Oh. Dugaya ni mo miagi din here. Porting hinuwatay nako nimo. Anong huwat mo ganako? Di nako makaagwantas imong sa nako do. Ang silot ang akong ipatagamtam nimo gikan sa tiil hangtod sa o. Huwag saan ni mo eh. Hindi man ta suod, dagsa ta makita niya, ano, makasama ko nimo. Eh, ikaw man kasana ko eh. Gipagugod ko nimo sa imong iro. Kana! Usa nas dako kay nimo sa nako. Kay ang akong iro nga si Doggerman. Wa gyud mauli. Doggerman? Hay siya. Nganong wa siya muli, ha? Buhi ka niya ang akong Doggerman. Hain man siya. Ipakunis-kunis ta man ka. Nganong tibuok pa man ang lawas nimo. Wa mo Hain sugod siya. si mong mando. Wa mo sugod si mong mando ang imong iro. Kay buutan tong iro ah. Tao sa kinaiya. Di siya ganahan nimo. Kay ang imong kinaiya si iro. Usa, ako rin o'y kinaiya si iro. Unya ako ang iro mo'y kinaiya tao. Oh, mo to man ang pauling imong iro. Kay di siya ganahan nimo. Maldito man ka niya siya tarong man to. Ah, punuto si Kabin. Agoy, matuok ko ha. Gisi ni nung sleep na ko ha. Giunsa nimo akong iro, ha? Ha? Magisi ni nung sleep na ko in town. Unsay giunsa, ha? Kabartuhon na nimo long sleeve. Ah, ay, Okay man eh. Bag-o pa ni akong ipalit. Okay, lagi pero bag-o man eh. Boy, ay, Buhi, eh. Ay, buhi ko, buhi ko. Oh, giunsi na ko niya. Giunsi na ko ni, ha? Gigisin ako ni. Oh, giunsi na ko na, ha? Nagigising, hindi mo ako nung sleep. Gibuhat ka! May na maglakaw ka din sa inyong dapit. Nga way sinila. Nga hubo tanan. Ah, ha? Buwan yung sulog niyo! Ay, Asan yung purol? ay, oy! Naunsa! Hubuan mo ko ni mo tanan. Nga naman ka nabayo, taga? Asan yung bayo? Ayaw! Hubuan ka diri! Ay, uy! Ay, mga silingan, tabang mo! Di ay bayot! Lugoson ko! Tabang! Ah, unsa? Aga, hinayag tambayo, aga, aga, aga. Ah, hasta na, nabutang na nako mga dahon sa hagunoy mga bunog. Agi sa sinumbagan ni Ramon. Patsog to imong anak ko, makita anak ko to siya. Bla, tanawa niya, patyong ito siya. Jokard, oy! Nga, misukol na akong kulukoy. Kusog rabag ay kumo ang buang dako, murag napadpad kong naigos yung sumbag. Ay, Sigar ba kay mata, murag nakasuyop. Ah, dili, ay. Wa mag-apil-apil na si Ramon na ng adik-adik. Siwa, gusto naman siya mapatay nako. Nasuko siya og maayo nimo nga Agay. nakakita nga imo kong gidapatan. Kun wa pa to nako siya bunali sa Palwas Lobe. Mahinay kan gyud ka adto. Gitiwasan ang tato nimo, gion tato nimo bunal. Nga nahilak-hilak mo kaniya. Nahiubos nako si Ramon. Pero ikaw mo'y akong gilabanan, Jokard. Mauna yun na huna ang maayo. Mas importante ka nako kaysa akong anak. Toral oy ako'y palabihon nimo kay imo kong bana. Nga malipay ka nako. Kating imong anak kulukoy mo to. Nagpakauwa man nato na to. Layo ko! Uy, lagi ko. Di lagi ka makahubo ni akong gasonis kay lapnis yung gibakusan na. Masamad lang kamote mo. Ano hubuan mo kunin mo yung taon? Ang anong hubuan kay buang man ka. Ang ngayon ka maghubo tanan kay buang man ka. Karon mailhan kang buang ka. Di ko buang oy, kulukoy na ko gamay. Kung ay ko pa buang, bastos ni mo eh. Mura nung ikay na buang noon. Ang Kuuto tani mo lubot ni. Ay, sa man, ay, imon mo baso at gikuliwan. Ay, impas din nung sleep na ko, impas din nung sleep ah. Ang gikalagutan yun akong maayo nimo, gawas akong iro nga wa mauli. Ang pagtaba nimo ni Leslie. Sa may lubot nimo, Ay, sa ano, lubot. Nga tos lokon man mga akong lubot. Ah, imong gitaban Leslie. Unsay taban ba? Imong gilumluman didto sa bungtod tibok adlaw gitaba nimo akong pangatsaonon. Woy! Si Leslie may miadto. Ugwa mi maghilabtan eh didto. Di pa na ako hilabtas Leslie kay di pa mamiuyab. Manguyab ba mo ko niya? Oh! Ako na siya pangasunod, manguyab ka! Nagsabot ni siya mga ginikanan pakasal, Miss Leslie. Pero ikaw mo ay nagsamok-samok! Dili mo uyab oy. Ingos Leslie di siya ganahan nimo. Mas ganahan pag ko siya na kay nako. Ah, di ay ba? Oh, Be, katawa manduta, man oy, kita. lagot kay ko. Awa dong, awa, lagot kay kong daw. Eh, katawa mo kay Oh, ka. ikaw ang ako gikalagutan, ibaylo lang kong Leslie diyan nimo. Naisumba kaya! Kini si Max Surban. Celebrity soap ang gamiton, may squalene, may glutathione. Muputi mo hamis atong naong, mga bugas talungtong kuhaon. Celebrity pang pa-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suwabing-suwabi, celebrity soap, okay-okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Unsa na? Ha? Kakusog si mong gumo. Katunog yung kunin mo sa baga. Bali magaling pusti ani kanahanak ha? Katong gabo kayo? Ikaw ba ka? Ha? Ha? Sa sunod akong sumbang ni mo ka 20 ha? Palayong Leslie ha? Kay kulukay ka. Wa kay buot, bulungit ka, musimus ka, kukato ka. Ah, kadaghan na, oy. Kakato ka! Di na ako. Di man ako yung nagpaduon, Leslie. Siya may nagpaduon na ako. Usaham na ako, ana. Oh, maunay gidaingon ako nimo. Nga palayo kon mo dool si Leslie nimo, dagan si Batayon. Ha? Oh, dili ko, oy. Malipay, magiging ko mapaduol si Leslie na ako. Nga mo dagan na ako. Oh! Upaduol na ako! Sus, may mo garagos na, boy. Ako mo'y ngayon, Leslie! Dato ko, hustos barog. Putol-putol lang gamay, pero nagbarog yapon. Sikat! Og mistiso, gwapo. Mistiso, gwapo. Gwapo lang ay, kay kita may nagatubang. Pero isagol ka sa mga tao, ngilad pa ka sa matay. Yo, tira. Sa ato pa, gahi yun kag ulo, ha? Gahi kag ulo, ha? Musukol yun ka na ko. Tayo sa tuon sa kuglaway daw. Oh, nga naman, umutuon mag. Dawatan ng 20 kakumo daw nga. Aha! Yap! Wa maugo, wa ka maigo sa ikatrisi ha, napura ha? Nga pahuay man ka. Napura. Napo pa to eh. Kulatang nitutugpa nimo. Napo pa, nakapoy ka, pahuay man ka. Tayo sa, ay tag, palit ay suter dumi. Hawa na ko eh. Nga naman, kapoy? Wa! Wa! Ha? Wa ka sakit eh. Isikita na eh, pero gagawanta na ko. Ganahan, magyuga ka. Ngiti wasa. Ay pahuay, sumpag pa na yun. Nailaing na po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, wag kay gawa na naman iko. Ni pahuay sa ka. Nga naman ka? Nga si Bugunong. Ang 7 o 8, wa ba igo na eh. Ay, ika-15 pa to, kwa paglima. Siyang gikapoy na kasumbag na ko. La, nami hubay na may akong naong na igo si mong sumbag ko. Tiwasa! Punas lagom ni akong naong, kuwang paglima. Ya, kapoy na. Kapoy na ba? Ginawas ako! Mo inhale, exhale sa ko. Yuta! Kumplituhon na nako dong. Kumplituha! Ay, meron ng naong ni mo, be. Kumplituhon tani, ha? Unom naman to, upat talikuwang. 1, 2, 3, 4! Oh, ha? Sana. Kumplito na, 20 na. So, kuwangan ka ba? Kay puno anak kong lain 20? Ayan na. Sakit kayo. Ha? Ako na sad. Ah, usa! Usa ikaw na sad. Mubaos ko! Sige lang, upatalik sumbag ako. Mububaos ka! Oo! Bini mo, si Nanay Rosa gikulata. Di tatay Jukard. Bigaban kong nanay. Pero okay, gibo na lang nanay sa palwa sa lubi. Oo, tinugan ako. Ganahan sa kong sumbag gayron. Ha? Patay ako sumbag ni mo, nanay! Kakusog ni mo gumo. Di pa tumaw! Mura ko gibo na lang maso. Wa pa ko kahunat ato! Ha, wa pa? Kini ay! Hunat na ni! Ah! Daga! Uy! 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 Asa man ka? Ay dagan! Ikaduha pa to! Kuha pang duha! Imo mga ko pasukulon! Ay dagan! Tabang! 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 Tabang mo! Asa man ko? Asa man ko padong ani? Lipong man ko. Kakusog ko mo tsulo ko eh. Murag napaong akong pananaw. Ay dagan! Dato mga ikaw ka dato! Hindi ko kusog na ko eh. Unsa man ako? Kusog kay siyang kubo. Ah, di ko makasuk ako sa kubo. Mudagan ko. Mudagan ko. Dagan, maabsan magyapon tika. Niya na siya. Usaw na ko. Patay na ko, ane. Patay, patay. Yung bugson, gud bisag di ko gusto musukol. Inyo gyud kong bugson. Hustos Leslie, may pagmusukol ko panagsa. Be, Ayaw na, Ramon. Oh, gusto na. Unsa husto? Kuha ang pagduak sumbag. Diri be, diri be. Ay, daw, Be, daw. Ah, ako di ko musukol bisag kung saan pa ko. Gapuhan, Bisag Ramon. mapuno pas kulata ko lawan, sugot ko. Dong, ayaw na. Nanay pasakitan di ko musugot. Ayaw na tao, Dong. Pinangga, kini ko sa nanay og si Leslie. Ayaw na, Dong. Di ko musugot kay pasakitas Leslie sad. Ayaw na, Dong. Dong! Ah! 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 Said Health Testimonies. Si Ginang Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mobati rin ko pamanhod og laylay sa akong mga tiil batiis o usahay manglaylay pud akong buko-buko magsakit mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaluoy sa Dios kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nana mo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Seed liniment bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi sir. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalid kaninyo sa maayong kabubuton sa Said Marketing.